So for today's video mga amigo no, medyo dugay-dugay mo kita wa taka-upload og video amigo, maong padagat tirada na to karong gabi una amigo. Pero before ana andamo na to ni atong mga secret weapon amigo ug atong mga kauban diri si Boss Michael. Ug atuan ang pong gipamplaster atong mga gamit nga dalon mga amigo no, kini atong pana og kining duha ka flashlight amigo para gamiton sa atong pagpanulo. Ug sa pagpanulo na to karong gabi una mga amigo no, ang atong kauban diri si amigo Michael, amigo Putput, amigo Banban ug di pud ta mawala ana amigo. Ug atuan ang gisugdan ng pagpanulo amigo no, mo ni giunhan na ni amigo Michael. Mo lagi sa unang tira ni amigo, wa gyud amigo. Sa ikaduhan yang tion amigo, medyo naswertehan gyud migo, pertig yung igua mo ako ra pud ni sud giduol kung usan isda iyang nakuha ug danggit din iyang nakuha migo, di pa kay tantong dako pero pwede na pangkilaw. Ug diri sa unahan migo nakakuha na pud siya bakasi migo, dili kay tantong dako migo pero pwede na pangsugba. Mo ni kanindot basta taga Daplin bye-bye ka migo, kung bisang unsang orasa pwede ka makakuha og sudan nga perting labasa. Og sa akong likod migo ni abot pud diri si migo Putput nga dadala ta bugok nga perting lamia sama ra pud kalami niya. Og diri na side migo medyo giswerte gyud mi diri dapita kay sunod-sunod mi nakakuha diri tungod kay isa ra man kapana atong dala diri migo no, mo ni gipamunit na lang ni migo Putput ning danggit nga perting lamia kung matunok ka makaihi jud ka. Og diri gisigundahan pud niya gisibot diri nga perting dagkuag mga mata, mo ni pagangat wa gidala. Mao ning bat na lang iyang jud ning taong gipunit para di pud kayo kansi sa iyang pagpanulo karong gabi una. Perti jung ninduta paggalakaw ani karong gabi una mga migo kay halos isda na may moduol sa mua. Mo ni karon nakatamak si migo Michael og danggit gihapon, mo ni iya gitusok ra pud dayon kay basin niya makabuhi pa. Ug sa likod ni migo Michael wa pud nagpalupig si migo Putput diri ang napita kay nakakuha pud siya giyaha. Perti yung bunasan ni lakawa kay dilar kay lagyo among lakaw ani makakuha na dayon mi aning mga isda. Kanindot sa mga taga Daplin dagat na muyo amigo no, kay kugir jud kapital makasud-an na dayon ka. Na side mga amigo no, medyo sunod-sunod na jud ang napanaan ni migo Michael diri napita. Pero miduol si migo Putput nga wala pa palupig kay nanigikit-kit na danggit siyang baba. Ug si migo Banban diri samtang nagoy-goyod aning planggana nakuha pud siya giyaha. Perti jud kanindot aning gabi una kay sinigurado makakilaw gid ta aning tiradaha. Pero bisan unsa kanindot og kaabundan atong isda mga amigo, di gyud nato kinahanglan kalimtan nga dapat igo-igo ra gyud sa atong panginahanglan atong kwaon karong gabi una. Sa pagpanguli na mo diri mga amigo nay napanaan si migo Michael diri nga lawayan na isda nga nindot kayo sa pangsugba. Inaasad si migo Putput nga nakakuha sa guksok nga yahar po daw gikamot. Ug mao na tanan namong kuha mga amigo, dili kay tantong daghan di po gamay. Saktor gyud ni pang panihapon namo karong gabi una. Og diri ra may taman mga amigo no, og nya salamat kayo sa pagtanaw ni na video unta masuportahan mi ninyo sa among journey sa pagvlog.